Junjun gikiha tungod sa pagsuspenso ni Mayor Nelson Garcia. Ang uban nga mga sakop sa Provincial Board isunod-sunod si Mana. Upat ka mga tao nadakpan sa nagkalain-lain na anti-illegal drug operations sa lalawigan sa Sugbo. Surprise drug test himuon alang sa mga magtutudlo sa lalawigan sa Sugbo sa pagsugod sa klase. Price freeze gipatuman sa tibuok lalawigan human gideklarar ang state of calamity. Board member Gigi Sanchez mireklamo nga gipahimuslan ang iyang igsuon sa mga abogado niini human gibayran og dulan tunga sa milyon ka pesos alang sa pagpasaka og sumbong batok kaniya. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 28 sa buwan sa Mayo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Price freeze, gipatuman sa Department of Trade and Industry sa tibuk lalawigan sa Sugbo. Subay sa pagdeklarar sa state of calamity niadtong Lunes. Nanganti ang DTI nga ilang silutan kadtong mga tindahan nga di mutuman sa maong kamanduan. Andrea Patenya, Suginlimi. Prevention and control of overpricing. Human gipaubo sa state of calamity ang probinsya sa Sugbo tungod sa nagpadayong na sinati nga week El Nino, may deklarar sabog price freeze ang DTI 7 kunang Department of Trade and Industry. Kinisubay sa implementasyon sa Republic Act 7581 kun ang Price Act. Padayon nilang gi-compute karon ang price ceiling sa mga nag-unang palaliton ug kung mahuman na, i-publish nila kini sa mga newspaper sa Sugbo. It's mandated in the Price Act when a certain area is declared under a state of calamity. It's automatic. There is automatic price control to ensure that retailers will not increase their prices kay more take advantage of the calamity. Iniguman sa publication, tuyukon dayon sa mga DTI inspectors ang nagkalain-laing tindahan, pagsuta kun wa milapa sa price ceiling ang presyo sa ilang mga produkto. Niadtong Disyembre, maoy labing uwahing mipatuman og price freeze ang DTI tungod sa state of calamity nga gideklarar human ang bagyong Ruby. Ug tulo ka tindahan sa Cebu City ug usa ka dakong retailer sa Southern Cebu ang ilang gisilutan human masakpi nga wa misunod sa price ceiling. We would like to encourage, it's always been encouraging retailers to follow the price freeze. And we are saying to them, even if it is a 1 peso or 1 centavo above the price ceiling, that's already a violation. And the fact is, there are many penalties that DTI can charge to the retailer. Dunay administrative fine nga bayran ang mga retailers nga mula pa sa price ceiling atul sa implementasyon sa usa ka price freeze ug ang ilang bayran magdepende sa ilang capitalization. 20,000 pesos ang minimum nga multa samtang moabot sa 1 million pesos ang labing dako. Gawa sa administrative fine, lakip sa mga silot ang temporary o permanent closure, pagbakwi sa ilang mga lisensya ug mga produkto. Andrea Patenya, News 5. Gobernador Junjun Davide gipasakaan og sumbong atubangan sa ombudsman sunod semana sa mga sakop sa provincial board nga usab nga ipangkiha. Jinky Rosit, Suginlimi. Formal nga mipasaka og sumbong Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug kalapasan sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ang mayor sa Dumanhog nga si Nelson Garcia batok ni Cebu Governor Junjun Davide atubangan sa Office of the Ombudsman Visayas. Sumala siyang formal complaint, way katungod ang gobernador sa pagsuspenso kaniya kung pagpatuman sa silot nga gipahamtang sa Hunta Provincial batok kaniya. Iyang gipasanginlan ang gobernador nga way kabang kaagan sa balaod. He is a lawyer and is ashamed. He has a daughter who just passed the bar, and his father is the former Chief Justice. And then he doesn't understand what is the law. Ang amahan sa mga Garcia nga si Pabling unang mipasalig nga dili ikiha si Davide aron paghatag kaniya kay gayunan pagbakwi sa pagpatuman sa suspensyon. Siyang gipasabot nga katong iyang order of suspension, what we base? I wanted to give him a chance to respect him.
Si Davide miingon nga tubagon niya ang mga pasangil sa gayon nga madawat niya ang reklamo gikan sa ombudsman. Sunod semana, ang mga sakop ni sab sa provincial board nga mirekomendar siyang suspension pasakano sa bugsumbong ni Nelson sa buhatan sa ombudsman. Jinky Rosit, News 5. Naug daw ang home economics building sa Bibiana Mercado Integrated School sa Dakbayan sa Danau. Human kinigikaon sa kayo pasado alas 11:30 kagabi. Gibanabanang mubalor sa 120,000 pesos ang kantidad sa nasunog na school building. Matod ni Danau City Fire Investigator Eduardo Rizaldo nga dunay nanawag nilang concerned citizen ug mipahibaw bahin sa sunog. Miabot sa third alarm ang sunog ug nakontrolar pipila ra ka minutos. Gingong problema sa koneksyon sa kuryente ang hinungdan sa kayo. Dunay gwardya ang maungtunghan apan wa kini makabantay sa hitabo. Managlahing drug operation sa kapulisan sa probinsya, Dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu nagmalampuson human nila masikop ang ilang mga subject. Ryan Sorote, Suginlimin. Nasikop silang Heidi Batukan alias Madam o Jason Tabla nga mga residente sa Dakbayan sa Danau atol sa dungan na pag-serve sa search warrant sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Branch pasado alas 10 kagabi. Nakuha sa panimay ni Heidi sa Sitio Juan Luna sa Barrio Luok ang 2 ka bulto, 7 ka dagong putos ug 1 ka gamay nga pakete sa shabu. Din mo balor ang tanan ug kapin 1 ka milyon ka pesos uban ang mga gamit sa pagripak ug mga halin. 2 sab ka bulto ug 3 ka medium pack sa shabu nga mobalor og 767,000 pesos ug mga improvised tutor ang nakuha sa balay ni Jason sa Barangay Poblasyon. Gawa sa shabu, giingong nanambigit sab sa laing illegal nga mga kalihukan si Jason sa habagatang bahin sa Sugbo. Gani ang nagmando sa pagkasikop niya mao ang Camp Crame kay usa siya sa sakop sa Munti Boys o mga drogista nga gikan mismo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ang ilang supply sa shabu. Mamalit po sa neighboring towns ang considered na sentro ang Danau City sa mga dagmay nga municipalities sa north. Imo niya mo? P.O. Sa din mo? T-O-O-T-I-R. Ano? Sa man, tinuod ni? Pero kung kita ko sa may saan ko na? Ay, ka na, boss. Wala na butang sir, wala ko nang butang sir. Saan na sir? Pwede na ako sir eh. Hindi na mo? Takyanan ko na sir. Dito na ako sir. Hindi na ako sir eh. Wala na ako sir. Ay ko ganatan sir eh. Wasab ang kunan ni Bernardo Humawas ang nakuhang shabu ato sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch gabi. Napusasan si Bernardo sulod sa iyang balay sa sitio Balanghoy, Barangay Gunob nga pipila ka metros lang gikan sa Police Station 3. Usa ka medyo mong 3 ka gagmay nga potos sa shabu nga nagkantidad og 60,000 pesos ang nakuha ni Bernardo. Gingong lisod nga masikop si Bernardo kay magbalin-balin kinig puyo og nagunuhunong sab sa pagpamaligya. Sukad niya atong 2012 na nasa watch list ang subject nga usa ka level 3 drug pusher kay makahurot kinig 200 gramos nga shabu. Technically doon lang siya sa usang ka police station but then with the way mo operate mo siguro ang nakalangay sa kapitbahay. Ilan naman tundasan naman to ko. Huwag na tinawag. Huwag man yung magapilapil. Bisagin niyo kung drug test wala kung makapil din. Bisyo-bisyo. Kay di kaigo ang iyang paginabuhian nga pag-extra-extra sa construction, misuod sa illegal nga binuhatan si Jolito Montalba alias Jojo nga taga Barangay Lahug. Matag simana mo check-in sa usa ka motel sa Jolito aron makigtagbo sa iyang mga buyers hangtod nga gisikop kini gabi sa Cebu City Intelligence Branch uban sa iyang asawa ug mga anak. Giulagway nga usa ka level 2 drug pusher si Julito kay makahurot kining 300 gramos nga shabu matag simana. Mga gamit sa paglipak, usa ka kalibre 45 nga pistola, 3 ka bulto ug 6 ka dagko nga puto sa shabu nga mobalor og 1.18 million pesos ang nakuha sa lawak nga gi-check-inan sa subject. Gimakak ni Julito nga iya ang mga shabu kay igura kuno kining gitunol ang bag sa wa mailing lalaki. Mi-check-in sila sa hotel, human nagkasungi sila sa tag-iya sa ilang giabang balay. Apan, giangkon sa iyang asawa nga iligal ang kalihukan sa iyang bana. Susiyon sab sa kapulisan ang palisiya sa motel aron malikayan ang susamang modus. So, without surprise mo na, diligi siya mo baligyo ginagmay. At
Actually, dinagko good, no? 5 grams or more gina. Kung mana yung dasar ba niya, mana sa ugdi, lain po kayo. Mas naman, yung ugdi, kaya palitin sa sobrang malaman, pero kumita mo ko. Maka, wala sir, paano din niya pananggunan sir? Nga sir? Pero sa mga kasi kakay ba, naingat-ingat ng tayo? Bago ito ko na kay Balona eh, namanday mo na siya. Blind kay ko niya. Kung na mo rin kaduda. Para sa wala na po kay wala man to yung amot sikyan. Ryan Sorote, News 5. Gipasakaan og kaso sa iyang manghud nga si Greco atubangan sa buhatan sa ombudsman si board member Gigi Sanchez. Gigi nagtuo nga dunay mga tawo nga gustong muguba sa maayong relasyon nilang sa iyang manghud ug gipahimuslan ang kahuyang nini kay anaa kini sud sa rehab. Leslie Camnade Vistil, Sugin Limi. Reklamong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ang gipasaka batok nilang 3rd District Board Member Gigi Sanchez o Dr. David Baron ang labaw sa New Horizon Treatment and Rehab Center nga nimutang sa Candabong, Argao. Ang igsuon ni Bukal Sanchez nga si Leo de Grico mo imipasaka sa kaso, pinaagi siyang mga abogado nga silang Attorney Jan Ungab, Attorney Emmanuel Luna ug Attorney Rameses Villa Gonzalo. Gusto na ni Greco nga mugawas sa rehab center kay nahuman na ang iyang usa ka tuig nga programa. Apan may pasangil kini nga gigamit ni Board Gigi ang iyang impluwensya isip usa ka public official aron di siya makagawas. It's human rights talaga, ano. Basic human right, freedom. Okay? Ayaw binuang akong pamilya kay sagrado man ang pamilyang atong bungkagon. Nati nga si Board Gigi sa maong kaso nga maayo man ang ilang relasyon nila siyang manghud. Mao nga mipahimangno kini sa mga taong nagplanong muguba sa ilang relasyon siyang igsuon. I beg to disagree kay dili man ka-influensya ni ana. Di ko ka-influence sa rehabilitation center. Ni submit lang mi ug unsa man rehab center angay na ba? Pwede na ba gid siya? But then the rehab center said he never participated in the rehab program. So when I asked him there, kung anong di man pud ka mo submit sa rehab program, ingon siya, di lang siya gusto. So akong tanaw, okay, director, doctor, katong mga experts nga to, please help us on what to do. That's as simple as that. Gikatingasab ni Board Gigi kung nganong mipagawas og hapit tunga sa milyon ang iyang manghud ngadto kang Attorney Rameses Villa Gonzalo. Mao nga nagtuo kining gipahimuslan ang kahuyang og tinguha siyang manghud nga makagawas na sa rehab. But then what was alarming sa ako ang part was the first time that these lawyers kulong lang ko kay ila man kong gipangayuan og 400,000 akong igsuon. The first meeting they had. So murag na alarma ko nga I will not and they cannot turn me against my brother because, as I've said, he will always be and I will always be his sister, no? Pero kanang mga tawhana, nangayog 400,000. Be it that as it may, nga akong brother vulnerable because he wants to go out, pwede nilang sige, buhaton ta na. Kay makagsab niini nga tungod sa katigayunan, iyang giparehab ang iyang manghud kay nakapagawas man gani og kwartang iyang igsuon nga wa siya mahibaw ug ang ilang nasunod nga kabtangan puro secured ug way makahilabot niini. Andam niyang atubangon ang pasangil apan di siya makatugot nga gub-on ang iyang pamilya. Akong tubagon, I will face him anywhere in court. But it's not, to me, I'm not against my brother. I can perfectly understand nga nung nahimo niya because he wants to go out. Sa aran ka diri, sa aran ka buwan, adlaw, moon, and the stars. I mean, anyone would say, sige, tabangi ko. I can understand. Leslie Camnade Vistil, News 5. Usa ka surprise drug test alang sa mga magtutudlo ipahigayon karong pag-abli sa klase. Ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council makigalayon sa Department of Education alang sa pagpatuman niini. Jinky Rusit, Sugin Limi. Nabalaka na ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council sa nadawat nilang taho nga daghan pa day mga magtutudlo sakop sa lalawigan sa Sugbo ang tigamitan og drogas. Migawas ang maong taho human madakpi ang head teacher sa Santicon Elementary School sa lungsod sa Badian nga si Renante Alinyabon nga naaktuhan sud sa drug den. Sa teachers, mas daghan amon nadawat nga report na using drugs kaysa pushing. So, may na lang, kay gamay-gamay ra ang giingon nga gi-report sa mo ang pushing.
Tungod niini naglaraw ang SIPADAC sa pagpahigayon og surprise drug test sa mga magtutudlo sa probinsya pag-abli sa klase. Makigalayon sila sa Department of Education Regional Office aron maapil sa programa ang mga component cities. So regardless of kadaghan or kagamay, being a teacher, murag mate. Tunan sa SIPADAC ang pagpahigayon ng drug test sa mga estudyante, sanglit mag-agad pa sila sa guidelines gikan sa Dangerous Drugs Board kabahin sa screening sa mga menor de edad. Jinky Rosit, News 5. Back-to-back inspection ang himuon sa Food and Drug Administration ug sa Department of Trade and Industry sa mga naninda og school supplies. Sutaon sa FDA ang mga produkto nga dunay tag-as ug lead content samtang monitoron sa DTI ang presyo ug kalidad niini. Andre Patenya, Suginlimi. Karon nga wag tuuna ang pagpamalit og mga school supplies, mipahimangno ang Food and Drug Administration 7 kabahin sa mga produktong tag-as ug lead content. Kay numduman nga niadtong miaging tuig, gipa-recall sa FDA Central Office ang Artex Fine Watercolors gikan sa tanang tindahan, human masuta nga duna kini 3,000 to 5,000 parts per million kun ppm nga lead content nga sobra kaayo sa safe level nga 90 ppm. Sa mga parents nga mamalit og school supplies is really to be very vigilant in the packaging of the school supplies, because we all know that this school supplies has this lead content, and anything in excess of these heavy metals would really mean, of course, danger to our children. Ang exposure sa excessive amounts sa lead mo resulta sa pagkahinay sa development ug learning ability sa tao, low IQ, seizure, weight ug hearing loss. Padayong gilibot karon sa FDA ang mga tindahan aron pagsuta kung nakaagi ba sa product inspection. Gipasabot sab sa FDA 7 nga tanang suppliers o importers nga magdaog school supplies o mga duwaan dinhi sa Sugbo kinahanglan usang magpa-inspect sa ilang mga produkto aron maluwatan og cosmetic e-notification certificate. Giawhag sa FDA 7 ang publiko nga mutan-aw sa ilang website aron mahibaw-an kung unsa nga mga produkto ang nahatagan niini. Tambag sab sa maong buhatan nga di lang himuong basihan ang kabarato sa usa ka produkto apan tan-awon sab ang quality niini. Angay sab pahinumduman ang mga tinunan nga manghunaw gyud sa ilang mga kamot matag human og gamit sa mga school supplies. Kinalang kita proper hand washing after that na proper sanitation sa dila, after that kanang makupta nila ang kana nga component or kana nga product Ang Department of Trade and Industry sa ilang bahin duna say kaugalingong inspeksyon sa mga school supplies aron pagsuta sa price ug quality niini. Usa sa ilang mga gitan-aw mao ang Crayola pagsiguro nga duna kini non-toxic nga label. Especially on the crayon, because it has very toxic component. So we would like to see whether that labels or the cartons of crayons have non-toxic words there. Tan-awon sab nila ang mga notebooks ug pad papers aron pagsiguro nga insakto ang number of leaves subay sa nakalatid sa label. Ila sab siguraduon nga wa makalapas ang presyo sa standard retail price. Natuyok na nila ang mga tindahan sa Cebu City ug musunod ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandaue ug Talisay. Andrea Patenya, News 5. Tulo ka mga tunghaan sa dakbayan sa Mandaue ang napili isip pilot area sa pagsugod sa senior high school karong school year 2015-2016. Ang mga tunghaan mao ang Mandaue City Comprehensive National High School nga nag-offer og graphic arts course, Mandaue City School for the Arts nga nag-offer og arts and design, ug ang Subang Dako National High School nga nagtanyag og mga kursong welding, garment tailoring ug cookery. Niadtong 2012 pa nagsugod ang 2-year technical vocational school sa Subang Dako ug duna na sila'y kapin sa 80 ka graduates nga nangabaho na karon sa mga kumpanya. Matod sa DepEd Mandaue City Division, bisan og gamay pa kayo ang mang-enroll karong mga school year, magpadayon gihapon ang ilang klase. Samtang 8 katunghaan ang mo-offer og senior high school sa maong dakbayan sugod school year 2016 to 2017. Di mandatory na kini alang sa tanang tinunan. There are only 5 fresh graduates ni nato sila atong last school year nga ni end mo ni sila ang musud sa senior high school.
Bisa gamay pa to enrollees. They have to push through with the implementation, even if there are only 5 or 10. They have to go on with it. Nakadaga na pagbalik ang cargo vessel nga Our Lady of Faith nga gikabangga sa Starcraft 9 sa Lawi Sledge duha ka semana ang nakalabay. Kini ang gikumpirmar ni Commander Winiel Ascuna sa Cebu Coast Guard Station human na kompleto nila ang documentation sa ilang gihimo nga investigasyon. Human sa panagbangga sa duha ka barko ni adtong Mayo 13, gididaan sa Coast Guard nga makabiyahe dungan sa pagsuspenso sa duha ka mga kapitan. Wa pa makabiyahe ang Starcraft 9 kay giayo pa kini tungod sa naangkon ining kadaot atol sa panagbangga. Our Lady of Faith was given Marina na siya ay authority. So with that, the Coast Guard has no choice but to clear the vessel. Usa ka maritime pollution exercise gipahaygayon dinhi sa Sugbo uban sa mga nasod sa Indonesia ug Japan. Ang Sugbo mao ang host karon sa maritime exercise nga gihimo matag duha ka tuig. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sa tunga-tunga sa kadagatan sa Talisay Strait, gipahigayon ang simulation sa Maritime Pollution Exercise 2015 sa Philippine Coast Guard uban sa mga sakop sa Coast Guard sa Indonesia ug Japan. Gisimulate ang pag-rescue sa mga tao gikan sa nasunog nga barko, lakip sa firefighting ug oil spill simulation exercise. Matod ni Cebu Coast Guard Station Commander Winiel Ascuna, tumong sa maritime exercise ang pagbansay-bansay sa abilidad sa tulo ka nasod sa paghimo og joint maritime operations. Mo nang gi-try na to na we have the capability just in case there are major disasters just like oil pollution, and when it comes to response, oil spill response, ating buha ka nasod Indonesia at the Philippines can respond to oil spill disasters. Sumala sa bilateral agreement tali sa Pilipinas ug Indonesia, andam magtinabangay ang duha ka nasod kung adunay mahitabong trahedya sa kadagatan. Giklaro ni Ascuna nga ang ilang gihimo walay kalambigitan sa giilugan nga West Philippine Sea. The West Philippine Sea issue is not a factor of peace. No? It is way beyond, because this is more of maritime environmental protection, and the issue of West Philippine Sea is not included in this exercise. Sumala sa interpreter ni First Admiral Pranyuto Ispi sa Indonesia, andam ilang nasod sa pagtubag sa pagpangayo ug tabang sa Pilipinas. Itu tanggung jawab kita semua, negara-negara tetangga, apalagi Indonesia dan Filipina bertetangga dan dekat, sehingga kita mengakhiri kapal untuk membantu. Of course, Indonesia come from the Philippines, also curing the Philippines, and we will have Mga personel lang sa Japan ang miapil sa exercise, kaya ang ilang barko na lang bigit usab sa mga kalihukan sa kauluhan. Ang Marpolex 2015 kun maritime pollution exercise gihimo matag duha ka tuig. Ray Pasaporte, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini Siglanso ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!